Karong Domingo mao ang Domingo ni San Juan Maria Vianney. Siya mao ang patron sa mga kaparian. Sulod sa 41 katuig, nahimo siyang kura sa Ars or Cure de Ars. Usa ka suok nga lugar sa nasod sa Pransya, diin ang mga tao nawad-an og pagtuo og nagumon sa kahilayan og bisyo. Naila siya diha sa kakugi sa pagkatesismo, balay-balay, pagpakumpisal, 16 ngadto sa 18 ka oras matag adlaw. Makanunayon nga pag-ampo at tubangan sa tabernakulo, pagpuasa, pagsakripisyo o pagmisa nga puno sa debosyon. Kining tanan iyang gihimo alang lamang sa usa ka tumong, ang kaluwasan sa iyang mga parokyano. Isip Padre Cura, gihimo niya ang tanang pamaagi aron madala balik sa simbahan ug mahiusa kang Kristo ang iyang mga parokyano. Dunay higayon nga gikontra siya sa mga tao, gidaot o gibutang-butangan, apan wala gayud siya masuko o wala siya mobalos kanila. Iya hinuong gidubli ang pag-ampo ug pagbuhat og maayo ngadto kanila hangtod nga nabag-o sila. Natandog kaayo ang mga parokyano sa iyang paghago ug pagsakripisyo aron paggiya kanila sa dalan sa kaluwasan. Mao nga miingon sila, pobre ang among parokya, apan balaan ang among Padre Cura. Si Padre Vianney wala gayud mo angkon nga ang kabag-uhan sa Ars na hitabo tungod niya. Iya kanunay gisaligan ang grasya sa Dios, ang panabang sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos, ilabi na kang San Juan Bautista ug Santa Filomena. Tungod sa paningkamot ni Padre Vianney ug sa mga parokyano sa Ars nga naminaw ug misunod kaniya, isip ilang Padre Cura ang parokya sa Ars gikan sa pagkamakasasala nahimong usa ka katawhan nga nagprosesyon padulong sa langit, pinanguluhan sa ilang Padre Cura nga si San Juan Maria Vianney. Mga igsoon, doon na kita'y duha ka butang nga angay makatunan. Una, imbis libakon, angay gyud natong iampo ang atong kaparian. Kung ugaling doon na kita'y dili maangayan sa atong pari, imbis atong ipanabi o kaha mangluod ta, ato hinuon siyang idangop kang San Juan Maria Vianney nga ilang patron. Kung buutan ug balaan ang atong pari kay kanunay natong giampo, mahalangit ang tanan. Sa kagani ana dito sa akong milabay nga parokya, bag-o ko na abot na assign. Giimbitar ko og blessing then panihapon, then dito adunay usa ka politiko na ilado nato dinhi. Unya uban dito sa tagbalay nga nangaon, nagsugot sila hisgot sa pari nga akong gisundan. Ilang giayog giayo nila og libak. Tungod silang dili mayong kasinatian. Naminaw lang po ko, wala po ko mutubag. Pagkahuman nilang sumsum sa makaluluoy nga pari, niingon ko, tinuod nga ako, doon na po ko'y wala maangay niya. Pero wala ko ganahe nga naminaw ninyo, kay pari man sab ko. Asay maayog, napamangyo diha siya sa kumbento. Kuyog mo na ako atong atuon, then sultihi siya sa tanan nga inyong gisulti na ako. Gunya nahilom silang tanan, o pagkahuman wala kay ko mo kaon, gamay ra kung gikaon ko ganahe, then niuli ko. Og sukad niadto katong mga tawhana wala na gyud mo imbitar na ako, may rapod. Ikaduha, si Padre Vianney anaa sa pobre nga parokya
apan wa kini mahimong hinungdan aron magtinapulan siya. Gidubli hinuon niya ang iyang paghago, pagsakripisyo, ug labaw sa tanan ang pag-ampo. Wala gid ay rason nga dili kita makasimba o dili kita makagahin og panahon sa pagtambong sa mga makalipang sa atong kasabutan o ubang kalihukan sa simbahan, labi na ang pagsimba bisan pag-unsa kalisod sa atong kahimtang. Doon ay paborito nako nga grupo sa Ayala Alabang Village sa Muntinlupa City, the Association of St. John Mary Vianney. So kini sila grupo sa mga matawag nato usa sa mga dato sa Pilipinas. Tinuod yun nga dato. Dili nang pobre nga nahimong dato kay dakog ranggo sa gobyerno, tinambugiro na kaayo. Mangaway na diri sa opisina. Kato sila tinuod yun nga dato. Unya nahingang ako kay human akong misa dito, then manihapon mi. Ang among isgutan mahitungod gyud sa mga misyon sa simbahan, sa mga nindot nga nabuhat sa mga pari, dili gyud sila manglibak og pari. Dayon kining pagbayranay na sa pagkaon, ilag yung tan-awon ang resibo tagsa-tagsa kung sakto ra ba ang presyo. Dahil ila din kwaon ang ilang senior citizens ID, uban PWD ID, ito na ay mga sakit, dahil ilang appeal o bayad aron maka-discount sila. Grabe sila makadaginot sa ilang tinuod nga gihaguan nga dili kinurakot nga kwarta. Unya, paghulbot na sa ilang cellphone, nakakita ko, perpitin akong uwawa. Kaya nga akong cellphone, nga di rabgenig kay pud mahalon, mas mahal-mahal pa kaysa ilaha. Muna mga igsuon, ang kapobrehon tungod usab sa atong lifestyle o kinaiya. Sa arts, sa dihang nibiya na ang mga tao sa bisyo, ni progress, milambo ang ilang dapit. Ang bisyo, ang kahilayan, maugay makaut-ut, lawas o kalag sa tao. Mao mga igsoon, angay natong sutaon unsa hinungdan sa itong kapobrehon. Dili nato himuong rason nga dili na kita maningkamot ug makontento na kita sa mga ayuda. Dili nato himuong rason nga mahimo tang tapulan sa atong misyon nga naambitan sa bunyag. Mao kini ang nindot nga gipadayag sa ebanghelyo. Gipakaon ni Kristo ang gigutom ng mga tao nga nagsunod-sunod aron pagpaminaw niya. Dili kini ayuda, dili kini hinatag, kundi ang tinuod gayod nga gikinahanglan nga giatiman sa Dios. Gipakaon ni Kristo ang gigutom ng mga tao nga nagsunod-sunod aron pagpaminaw niya. Nagpadayag kini sa Diyos nung pag-atiman na kung si Kristo ang kanunay natong tamdan sama sa mga parokyano sa Ars, dili gayud kita niya pasagdan. Dini sa ebanghelyo gipakaon sila ni Kristo sa pan nga tambal sa kagutom sa tiyan. Apan mga igsuon dinhi sa misa karon pinaagi sa kamot sa pari, gipakaon kita ni Kristo sa iyang kaugalingong lawas, ang pagkaong langitnon. Mao nga sundo nato si Kristo ug maminaw kita niya sama sa gihimo sa mga tao dinhi sa ebanghelyo. Sigurado gayud nga atimanon kita ug dili gayud angay mabalaka. Matingala ta mga igsuon na sa kadaghan kaayong ayuda nga gipanghatag karon aron malingaw ta, di na kita mo bantay unsay ilang gipanghimo sa naa sa gobyerno. Tagaan ta sig ayuda para sa pasalamat nila, hindi ra ba na ilang kwarta. Matingala ta nga nisamot nga perting lisura ang kinabuhi. Kaya nga naman, wala man mabag-o ang atong pamaagi sa pagkinabuhi. Apan kung musugod kita sa pagsentro sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo,
ug sama sa mga parokyano sa Ars ug sa mga tao dinhi sa Ebanghelyo, ato kining patuhupon sa itong kasing-kasing nga mudala o kabag-uhan sa itong kinabuhi. Mahimong way hinungdan ang mga ayuda. Kaya ang Ginoo mismo siyang panalangin o grasya nga mag-uban sa atong pagkugi o paningkamot, muhanay man sa atong kinabuhi. Aron bisan unsa kagamay sa atong kinitaan, masibo kini sa atong panginahanglan. Kay kabalo man kita unsay mas importante ug tinuod nga kinahanglan. Sa katapusan mga igsoon, naghimo ko kaning survey gamay diri sa sindangan. Sa nangutan ako dito sa mga baryo-baryo, sa mga tindahan, sa tindahan ko nag-survey. Akong gitanaw ang lista sa ilang mga baligya o sa mga halin o sa mga utang. Abi ninyo ang ko na-discoveryhan? Sigarilyo, utang, ug halin. Usa ka tao niya, pamilya, 600. Sigarilyo, 600. Tanaw ko dito, kulapo ug beer, 900. Pobre niya, pobre nga baryo. Dayon, napag dito gani pakaon sa manok. Pakaon sa manok, 500 kapin. Dayon, sunod na kong gilantaw, bulad, 30. Bugas, 70. Katong mga bisyo ka panginahanglan, gamay ra kay gasto. Pero ang bisyo, dako kayo, hapit maabot, libo-libo. Kung kwaon ang bisyo, mahayahay gyud ang mga tao. Apan nanginahanglan kini og desisyon sa kinabuhi. Mao kini ang panalangin og grasya sa Ginoo. Nahitabo kini sa Ars o walay rason nga dili kini mahitabo sa atong kinabuhi. Kabalo ba mo nga hangtod karon ang lawas si Padre Vianney wala madugta. Namatay siya ni atong 18th century. So mga dulan, pila na maron, mga dulan hapit na 300 katuig. No? Hapit na 300 katuig. Nagpabilin ang iyang lawas na wala madugta hangtod karon dito sa Ars. Pero ang lawas nga wala niya pakana, wala niya tagai sa mga lawas nung gusto diri sa kalibutan. Kay grabe man siya magpuasa. Ang kinabuhi ay mga igsuon, dili gayud sa lawas, naa sa kalag. O kung mas atimano nato ang kalag, nya gamito nato ang lawas alang sa kaayuhan sa kalag, mahimong maayo ang dagan sa atong kinabuhi o klaro ang atong padulngan, huway katapusang kinabuhi.